Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon o ni Sibi o ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ninyo nga sa makausap pa inyo ming gipadayon karong hapon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ang atong sugilanon karong hapuna atong gitaytulan og Inday Nita. Wa ka masayop ang atong gipasabot mao si Inday Nita Cortez de Luz. Ang usa sa labing bantugan nga magsisibya sa Subo. Usa sa labing isog nga nibarog batok sa diktadurang Marcos. Ug usa sa labing inosente nga tingog sa kaligdong sa mga Subuanon. Nakaila ko ni Inday Nita Cortez de Luz isip batanon sa ngumulupyo sa Barangay San Isidro sa siyudad sa Talisay. Estudyante ko sa Talisay Malayan Academy. Dihang nagsugod na og kapukaw ang akong pagpakabana para sa nasod ug sa katawhan. Mutong higayon na sib nga kana bang magsugod na ka og pangutana sa may nahitabo sa nasod, unsa may ugma sa katawhan, sa may nahitabo sa atong mga panginabuhi, kumusta man ang atong sistema sa edukasyon. High school pa ko, pero naana ng mga ginagmay nga bukaw sa tanlag na magsugod na ba ka o pangutana. Of course, nahinog ang kong pagsabot sa mga panghitabo sa palibot sa diyang tinunan na ko sa kolehiyo. Sa kolehiyo di San Jose Recoletos pa sa una. Wa pa man ni may USJR. Pagsugod na ko eskwela diya sa CSJR. Pero ang nakatabang pagpukaw nako sa mga issue sa nasod ni adtong estudyante pa ko sa high school sa Talisay, mao si Inday Nita Cortez de Luz. Namukumpisal ko na dani ko ni Inday Nita dili tungod sa iyang mga komentaryo, dili tungod sa iyang kalantip nga manulti, dili sa iyang mga argumento, kundi tungod siya tingog. Madanihon kay itong tingog si Inday Nita Cortez de Luz. Wa ko kakita ni Inday Nita. Sud sa daghang katuigan, wa ko ideya na nindot kay itong porma ring buhok ni Inday Nita o ka-pleasant niya ba o personality sa nga imo siyang ikasulti. Hantod na himo na ko sakop sa media. Diha na ko himamat ni Inday Nita. Pero niadto sa ako pang pagka-high school, iya ra gyud tingog sa radyo mo'y ako madunggan. Nadani akong pagtagad tungod atong ilang format sa programa na gitawag nila og open forum ba to ang title sa ilang programa. Basta ang format open forum nga hatagan nila higayon ang mga tigpaminaw na makatampo sila mga hunahuna sa mga isyu nga ilang gituki. So kada adlaw doon na sila isyu nga tukion. Unya iyang kasagarang paris adto sa pag-introduce sa issues mao si Erap Tony Avila na ako sang na amigo sa dihang nahimo na kong sakop sa media. Usas nahimo na kong labing suod magtatambag sa mga katuigan nga dunay mga pagsuway sa ako pagka magsisibya. Ilang introduce niya ilang tukion di sila maglalis. Dili to pareha og format namong Edgar Gutierrez na introduce na mong issue, himo na mo gamay nga background sa issue, mag-antog dayon may mo-take dayon may stand, maglalis dayon may si Edgar pabor og supak sa kontrobersiya. Kadto si Inday Nita og si Erap Tony nindot kay paminaw ng ilang diskusyon. Kana bitong pagtuki sa issue sa nagkalalain nga mga anggulo, dili lang sa usa ka anggulo. Tukion nila sa anggulo sa panginabuhi, tukion nila sa anggulo sa panggobyerno, tukion nila sa anggulo sa ordinaryo nga mga mulupyo, unsay epekto ngadto sa mga mag-uuma, unsay epekto ngadto sa mga ginang sa panimay, unsay epekto ngadto sa mga batan-on, unsay epekto ngadto sa mga hamtong. Nindot kayong paminaw. Pleasant kayo, di man to sila bombastic. Di man to mo isa ang tingog ni Inday Nita. Si Erap Tony mo isa og juta ang tingog, pero pleasant kayo, parison kayo to sila. Mga dramaturgo ba ito sila duha? Si Inday Nita o si Erap Tony. Unya, makitaan lang nimo nga muro silang mag-role playing pag komedya ba, murag pag-spice up sa ilang programa, pero makitaan nimo ang ilang yung genuine effort pag explain sa issue, pagsabot sa issue, pagtanaw sa issue sa nakalilain nga mga sides, ug
paghatag higayon sa katawhan, pag-interact. Moto na, dadani akong pagtagad, ha? Maka-interact ka nindot lang tingog sa radyo, patingugon ta nila sa radyo. Yung labi na dihang ingon sila, tawag lang mo sa telepono, duha to ka telepono nga matawagan. Ako din gilista ang telepono. Kay kahibaman ko dool sa Malaya na telepono. Dito sa among bayo, may telepono. Sa among mga silingan, way telepono. Pero sa dool sa Talisay Malayan Academy, labi na nahibawan ako nga, ang tag-iya sa tindahan nga doon ay telepono akong classmate, lista rin ako ang numero. O nangambisyon dahil ko one day, makasabot gani ko sa issue, makasumpay gani ko sa issue, utawagin ko. So ang labing una na kong tingog sa radyo sa programa ni Indaynita Cortez de Luz o ni Erap Tony. O maingon nato na sa dihang nakabati ko sa akong, di man ko kabati sa akong tingog sa radyo kay kaniya tumanawag ang telepono, man kay radio monitor, di man pareha karon madadara nimo ang radyo, ibatang radyo mo sa imong bulsa. Kanito ang radyo mga dagko man to. So ang mga radyo nara gitos bay. Magtangkil ka radyo mura ka og katawanan ba nga dako kay ang radyo nga imong tangkilon. So what jud ko kadungog sa akong tingog sa radyo pero makadungog ko nga naa sa pikas linya sa telepono si Indaynita o si Erap Tony. Nya makabati sila nako. Nya mutubag sila nako. Unya mangutana sila nako. Unya mga sila katinawan sa akong baruganan sa issue. I think that was it. Moto'y pabilo na nakapukaw sa akong gugma sa radyo. O sa akong ambisyon nga sama ni Indaynita, sama ni Erap Tony, o sama ni Talio Bacalzo, sama sa ubang mga magsisibya na akong gipaminaw, na akong giidolo, magsisibya sa ko sa radyo. So, kining akong pagka magsisibya sa radyo, utang ni nako ni Indaynita Cortez de Luz. Ako dyan siyang giingnan. So, diyang nagkakuyog mi sa programa sa DYAB. Kaya there was a time, pag sugod pa sa DYAB, na si Indaynita Cortez de Luz, ni kuyog na mo. Doon siya programa, kunya ni hangyo sa Indaynita, mahimo ba kami magkuyog? Imbisirang usa, kay doon na naman to'y kakulian si Indaynita, giputol naman to iyang tiil tungod siya diabetes. So di na sa baba, di na ba siya sama ka baskog sa batanon pa siya nga magsisibya katong napaminawan para ko siya sa high school. So ni hangyo siya, mahimo ba magkuyog ming liyo? Pero ang iyang tawan ako Lil. Lil, abot nga nung Lil, pero kinsa may mukurihir ni Indaynita. So magprograma mang Indaynita, siya mo'y co-anchor, ako iyang siya mo'y main anchor, ako'y co-anchor, pero kuan kay si Indaynita kana bitaw dili parihabag mga magsisibya nga naguna basdoyan nga hilong diha, ako yung una. Huwag si Indaynita ka nang dili siya jealous sa iyang fame, dili siya conscious nga di na siya sama ka popular, di na siya sama ka inila sa radyo, sa iyang naghinapos nga katuigan sa broadcast industry. Di yun ka kabantay ni Indaynita nga ni Soji ang iyang gahom. Di mo na si Indaynita ang iyang tingog mo ay nakahiusa sa mga usas na nakapahiusa sa mga Subuanon batok sa diktadurang Marcos. Lain pang tao nga makaangkon anang maong distinction. Mausab ang imong tan-aw sa imong kaugalingon ka. Bayani ko, haod ko. Amin mo nako. Bao mo nako sino hindi wa gyud. She was very unaffected sa iyang success. Nakatambong ko sa lubong ni Indaynita in 2007. Namatay siya 2007. Natawo si Indaynita 1938. So namatay siya sa pangidaron nga 69. Tungod na ito sa komplikasyon siya diabetes. Kay, although mao ni akong biggest regret, daghan kay mi gayon ni Indaynita mag-istorya mi, wa mi sa radyo, wa mi mikropono. Pero I don't know, tungod tiyali sa akong mag-iwawon o tungod tiyali sa akong kaikog, wa jud ko kapangahas og interview ni Indaynita. Giunsa niya pagsugod sa radyo. I had all the chances, I had all the opportunities na maka-interview unta ni Indaynita. Wa pa magud mauso sa una kana bitang mga programa karon nga purag okay ra ba nga mangutana ka giunsa nimo pagsugod unsa may imong unang programa, unsa may imong unang drama nga napilan. Na komportable na kay ka mangutana karon sa una murag dili murag taha kay ni Indaynita murag
Dungog ba kay Edenita niya tingog niya mao tingog sa radyo, mao mo ginabantugang Edenita Cortez de Luz. Mura kang maamang, di na kang kapangutana. Sumuna akong biggest regret. Wa jud ko ka interview ni Edenita unsay iyang kagikan, kabus intawon kay itong kagikan ni Edenita. Ang akong nalilian sa ang sugod ni Edenita sa kakabus sa ilang pamilya diya sa lungsod sa Compostela, gikan siyang katagay lungsod si kanhi Mayor Gilbert Wagas. Nahimong mayor sa Compostela mainly tungod kay gisuportahan siya ni Edenita o kanang balay lungsod sa Compostela si Gilbert Wagas mo'y nagdeklarar na dili siya munisipyo kundi balay lungsod sa Compostela, mo'y ibutang ang ilang munisipyo. Maton ni Gilbert Wagas, ang iyasang nahibawan gikan siyang katiguangan ng mga katalirong sa mga ginikanan o mga apuhan ni Edenita, pating lisura ang ilang pamilya diya sa lungsod sa Compostela, sa kabata ni Edenita. In fact, si Edenita kuno mukatkat og lubi aron lang makakaon. So murag lubi tingali ito ang ilang panginabuhi. Pasaylo awa jud ko'y detalye unsa kalisod, unsa ka apiki silang Edenita Cortez de Luz. Pero sakto si Mayor Gilbert Wagas na kung dunay bantugang taga Compostela nga angay pasidunggan kana mao si Edenita Cortez de Luz. So wa pa ni John Mar Fajardo nga dunay kagikan sa Compostela, way maka labaw sa kadungganan na hatag ni Edenita sa lungsod sa Compostela. Kanang mga hulagway karon sa mga protesta batok sa diktadurang Marcos na si Edenita, tapad nilang Lorenzo Tanyada, tapad nilang Soc Rodrigo, tapad nilang Jofisto Gingona, tapad nilang Ben Cervantes, tapad sa mga bantugan ng mga leader sa oposisyon batok sa diktadurang Marcos. Lang na the fact nga si Edenita nahimong simbolo sa protestas mga suwanon batok sa diktadurang Marcos, musulti nimo unsa kadako ang papel ni Edenita ni atong ngiob nga katuigan sa pakigpisog sa mga suwanon batok sa diktadurang Marcos. Ambot doon na ba'y formal nga pagpasidungog ang munisipyo sa Compostela ni Edenita, pero sa panahon pagod ni Edenita lisod kaayo sungasungon ka ng Compostela kay gawas na tumubo kaayo nga katuigan sa pagduma ni Gilbert Wagas, kanang Compostela gidominahan yun na sa mga Durano. O ang mga Durano niisip ni Edenita nga ilang mortal nga kaaway. Kay si Edenita nangahas pagdagan, paghagit ni Ramonito Durano diya sa ikalimang distrito sa Sugbo. So, anugon kung karon hupas naman tingali ang tensyon, di naman tingali muna nakasuko ang mga Durano ni Edenita. Hinaut ilang, ambot ilang pa ba ng aliado ang mayor karon sa Compostela, hinaut ilang tugutan ang munisipyo sa Compostela, sangan ug alang sa katawhan sa Compostela, na muhatag sa labing makiangayon nga pasidungog sa usa sa luyong bantugan nilang anak na mao si Edenita Cortez de Luz. Of course, si John Mar Fajardo, kalimutanon sa ang kadungganan na hatag ni John Mar sa Compostela, pero lahi pioneer si Edenita Cortez de Luz. Ang ako nahibawan, gikas mga dramaturgo o dramaturga nga iidulosab ni Edenita, kadto ko si Edenita, bata pa to, nagsugod na sa radyo o sa Bantawan. Kaya ganito radyo man o stage, Bantawan, ang mga drama. 8 anyos pa no si Edenita. Sa ito pa nataw siya 1938, nagsugod siya og Radio Sib sa mga Luiga Sib 1944. 1946 nagsugod siya sa radyo o sa Bantawan. Unya, pag una dyan ko tingog ni Edenita, gamay pang bata si Edenita, haskang hauta na siyang tingog. Kaya ba itong tingog na dili talinis? Kasagaran mo tingog sa mga bata, nipis pa magkaita, kang Edenita, modulated na kanyang tingog. O nalalaki pa to si Edenita, moderate ako ning modulated kanyang tingog. Pero babae mas Edenita ka ng tingog bitaw babae nga dako. Dako itong tingog si Edenita.
Ang modulation siya tingog, mahimo siyang mupasaka, mahimo siyang mupaubos ang tingog nga haskan, nanoy kayo, mananoy kayo ang tingog ni Indenita. Ang ako naabtan ni Indenita katong iyang, sa wa pa siya mo komentaryo, siya may paboritong paminawon sa akong inahan, katong iyang ginang sa panimay. Mao ba to ang title siya? Basta nga maghisgot siya og recipe unsay putahe para sa paniudto. Kaya ang programa dayon man tong paniudto. So, Mrs. andama na ang iyang programa, murag iyang isalot-salot ang recipe. Ang atong recipe karon, Mrs., ang atong lutuon karon, maglata ta og munggos. O sige, ang munggos humuli na nagtubig. So pagsugod siya programa, nato siya mga ingrediente nga i-discuss niya. O karon, nahuman na maghumos munggos, sige, pabukali na. O sige, lamasi na. O sige, subaki na. Ingon ana, isalot-salot niya hangtod mahuman ang iyang programa. Hangtod nga ini kahuman siyang programa alas 12 sa udto, magsukad na. Unya mga una ang tibok pamilya. Maayo kay to si Indenita mo pahimutan sa iyang programa. Sa paghisgot pa niya og pagtumansip ang mga recipe, ang mga gibuhaton sa bahay. Hangtod ni graduar si Indenita sa pagkomentaryo na batok sa diktadurang Marcos. Ang sulti sa mga suod ni Indenita, nakaangkon si Indenita og consciousness, political consciousness, nga ang iyang programa inanay niyang gi-shift gikan sa paghisgot lang og panimay, paghisgot lang sa mga gibuhaton sa bahay, paghisgot lang sa paghikay sa mga pagkaon sa kusina, paghisgot lang sa pag-atiman ang mga bata, ngadto na sa pagtuki sa diktadura, ngadto na sa pag-awhag og kagawasan og demokrasya para sa katawhang Pilipino human sa assassination ni Ninoy Aquino in 1983. I think kasagaran sa mga politiko, kasagaran sa mga leader sa Pilipinas nahigmata niya tutuiga dihang sawa lang damha, sawa paabuta og sa mga sirkumstansya nga dili mapasabot, gipatay, giluba, giihaw sa tarmac sa Manila International Airport pagtugpa siyang eroplano atong Agosto 21 sa 1983. Sukad ni adto nabantayan sa mga listeners na Indenita nga usalot-salot na siya, maghisgot na siya bahitungod sa politikanon nga mga kalambuan sa nasod. Na ako tigpaminaw man jud ko ni Indenita. Ako masulti ninyo ang iyang estilo sa komentaryo para sa wa makabati, para sa mga batan-on nga wa kaabot ni Indenita. Ang estilo sa komentaryo ni Indenita, magbasa siya og newspaper or magazine. Nihit pa man kayto ang mga magazine ni adto nga maghisgot batok sa mga abuso sa diktadurang Marcos. Kasagaran siyang basahon ang We Forum, ang Mr. and Miss. Ang kanang Mr. and Miss mo ni nahimo karon na Philippine Daily Inquirer. Ug uban pa nga mga pamantalaan nga nihit kayo, pero usahay mo basa siya sa Manila Bulletin kanang mga istorya mahitungod sa pakauwaw sa mga Marcos. Ang buhaton ni Indenita, iya tong basahon ang artikulo sa English. Usa ka phrase or usa ka linya iyang basahon, niya iyang anam-anamon og hubad og binisaya. Nindot kay paminawon si Indenita. Siya ay nagpioneer anang maong sistema. O kung makabantay mo, ako nang gisunod. Doon ay mga pipila kabahin sa atong programa, atong basahon ang in English niya, atong hubaron og binisaya. Ako nang nasunod, gikan ni Indenita. Of course, gisunod sa ubang mga komentarista sa iyang panahon. Og tungod ana, mura ba og sama sa iyang mga listeners, wa sila makurat, wa sila makaliti sa transformation ni Indenita gikan sa pagka radio announcer lang, pagka drama talent lang, ngadto sa pagka radio commentator na. Kay lahi man kay ito ni adto ang format sa kada maghisgot lang ka o mga patisginang sa mga panimay o maghisgot lang ka politika ng mga issue, way komentarista ni adto nga ingon ana. Kasagaran sa mga komentarista ni adto nagsugod yun isip komentarista. Ya kasagaran sa mga komentarista, mga abogado, mga abogada, mga doon na bay laing abogada nga parihan ni Indenita, si Attorney Lourdes Lebres Rosaroso, wa pang gina siya mangomentaryo. Murag, diditso man na si Attorney Lourdes Lebres Rosaroso og drama. I don't know, sa unang panahon, sa pagsugod yun ni Attorney Lourdes Lebres Rosaroso sa radyo, kung pariha ba siya og estilo ni Indenita, wa ko gabantay. Ang mga broadcaster na babae sa una, dili pariha ni Indenita ka isog, na politically conscious,
Kasagaran nila nindot kay manatingog, silang Ma'am Juliet Banson, silang Ma'am Ginny Bamenta. Pero kasagaran nila kutob ra sa newscast, kutob ra sa pag-adlib o music, kutob ra sa mga harmless nga mga topics. Wa ko kadungog og babay nga pariha ka isog ni Indaynita. Of course, si Indaynita nagdrama-drama lang gihapon bisan pa sa iyang pagka-komentarista kay dramaturga man ito si Indaynita. Maayo kay ito si Indaynita, siya magsuwat, siya moderator, o nahimo siya eventually nga station manager sa DYRE. Mao to ang radio station nga gipasiraduan sa diktadurang Marcos kay ilang gikuberan live ang freedom marches batok sa diktadurang Marcos. Ditong higayon ang ginakop si Indaynita, gipriso si Indaynita, kuyog nilang Tony Cuenco o sa ubang mga leader sa oposisyon din sa Subo. So, mo to iyang format. Sa ato pa, dili ba kalit ba? Wa niya bubahi dayon ang diktadurang Marcos. Nagbasa na siya ang mga artikulo niya iyang gihubad. Siya, samtang naghubad siya sa artikulo, siya mo padayag siyang opinion. Kanturang opinion sa editorial, for example, or sa column na iyang gibasa, maura to ang iyang opinion. Mura lang iya bang gipasabot. Mura lang iya lang binisaya para sa katawhan. But eventually, si Indaynita, komentaryo na, umul na siyang kaugalingong panghuna-huna, mutuki na ang mga issue sa iyang kaugalingon, dali na siya magbasa og mga newspapers, di na siya magsalik o mga English articles or English columns or English editorials sa pagtuki sa mga issue. So, mura siya og sa mga mata o sa mga dunggan, sa mga radio listeners, mura siya og nitubo uban nila. Mura si Indaynita og kana bang ni suway lang una o sa lang una katiil, tungkad sa tubig, bugnaw ba, init ba, hangtod nga nang himasa, hangtod nga nang himatiis, hangtod nga nang hilamos na, hangtod na ligo na yun si Indaynita. O si Indaynita maunay tingog sa mga protesta batok sa diktadurang Marcos. So, nagbasa ko karon sa mga sinuwat sa mga aktivista giunsa nila pag-organisar katong marcha gikan sa Karkar padung sa Subo, gikas Danao padung sa Subo, katong mga transport strike sa una, kasagaran gyud sa ilang mga artikulo adto sila mag-meeting sa bahay ni Indaynita. Kaya nakaadto ka ng bahay ni Indaynita, bahay ng politiko. Wala natuyo at nilang Indaynita kanang ilang type sa bahay, pero daghan kay masuod ba? Di kinahanglan masuod sa bahay, nara sa ilang lagwerta, makahimo rin daghan kay mga lingkuran na makahimo kang butang o mga lamisa, magka-meeting na. So, kasagaran sa mga organizational meetings, ana ipahigayon sa bahay ni Indaynita Cortez de Luz. Nya kadto si Indaynita, mo to siya'y mura og naas taliwa sa duha ka puwersa. Kay duha man to ka puwersa ang nakigbisog batok sa diktadurang Marcos. Katong gitawag nila og mga Reds, katong mga militante nga mga grupo, og ang mga Yellow. Kato silang Indaynita og ang political opposition gitawag to nga mga Yellow. Kay ang simbolo man to sa color ni Ninoy Aquino o ni Cory Aquino. So, unya mag-away man to ang mga puwa o ang Yellow. Kaya ang mga puwa gusto boycott sa eleksyon. Sila Indaynita gusto mo appeal sa eleksyon. Sumunod silang Tony Cuenco, si Valentino Legaspi, o ubang mga leader sa oposisyon. Ang mga militanteng grupo dili. Pero tungod sa influensya ni Indaynita, uban ni Father Rudy Romano, o sa ubang mga moderate nga leaders, nasimento nila katong managlahi nga mga paglantaw sa nagkalilain nga mga grupo o sa credit ni Indaynita na acceptable siya sa duha ka grupo o nga si Indaynita maminaw sa duha ka grupo para sa mga grupo nga wa na magtuo sa eleksyon, isipuruta sa pagpalagpot ni Marcos o sa mga grupo nga nagtuo nga kung hatagan lagi kayo ng katawhan sa pagpili, kung himuon lang gawas nun ang eleksyon, kung bantayan lang sa katawhan ang ilang katungod sa pagbotar, mahimong mailisan si Marcos pinagi sa balota. So naas taliwa sa duha ka grupo sa pakigbisog si Indaynita Cortez de Luz. Hangtod nga si Indaynita, kuha na ba? Kanabang nasakop na ko sa media, so unya accepting kay ito si Indaynita. Nasus, Lil, wadyo ko magtuo, Lil, nga magkauban na ta sa programa. Moto yung kanunay isulti na ko. Kaya ito, Lil, tinuod, manawag na ka na mo, gikas talisay. Iya ko pahinungduman, bagiyon sa nako pag sugod, paghigugma sa radyo. Kanya, encouraging kay ito siya, padayon na gid, Lil. Padayon na jud, pagtuod jud sa imong trabaho. Para nga,
magdugay ka ini mao profesyon. Kaya ang radyo lil konjud fulfilling gid kaayo ning trabaho. Mao jud ni ang akong ikatambag nimo. Mao gid karon niya isulti. Hantod nga ako nahibaw-an na si Indenita nakabuylo sa iyang pakigbisog batok sa diktador ng Marcos kay arang-arang man iyang sweldo sa Cebu Station Manager plus ang iyang bana maayo og pangita. Siman man to si Jose Daluz, si Joe Daluz. Pero junior na ito si Joe Daluz. Mo ni si Joey Daluz ang ilang anak karon, the third na. Ang anak ni Indenita murag upat iyang anak, ang unang duha babae. Ikatulong anak si Joey, nahimong konsehal sa Cebu City o karon chairman sa MCWD. Pero doon na siya kamanghurang anak kato si Jonathan. Pero ang katong iyang kamanghurang anak nahimo tong pasyente ni Dr. Iris sa Cebu Doctors, namatay at 8 years old pa. Namatay katong anak ni Indenita. So nahog na si Joey Daluz karon mo kamanghurang niya nga anak. Pero way bisan usas sa mga anak ni Indenita na nisulod niya sa radyo. Ini si Joey Daluz mato ni Indenita sigihan niya og awhag mga kuyog sa radyo para mabansay ka. Ihimo na sa tika nga kining guest na digid si Joey. Wag gid siya ka kita siyang kaugalingon nga magradyo pareha siyang inahan. Anugod ug gianugnan si Joey Daluz nga wa niya gi-explore kada mong option na magradyo. But eventually ingon ni Joey Daluz iyang suwayan. Kontrobersyal man kay siya karon wa pati siya panahon sa pagsuway sa radio o sa media. Pero si Joe Daluz katong bana ni Indenita, papa ni Joey Daluz, pagbalik na niya din sa Subo, na doon na sila negosyo. Muto ni ingon si Indenita, ang amon negosyo lil si Joe magtukod og bay, o niya ikahuman sa bay, iyang ibaligya. Usahay ko na ang bay, ilang puyan ka diyot, niya ilang ibaligya. Niya magtukod na sila yung bay, ilang sang ibaligya. So mao ko to'y negosyo ni Joe Daluz ang iyabana. Kung ingon siya, mao to'y among panginabuhi. Mao to'y among tinugdan sa dihang wa na siya sa radyo, si Indenita Cortez Daluz. Nag-uul kay ko pagkahibaw nga si Indenita na sakit na, grabe ang diabetes, iputol ang iyang tiil, kukaluoy ni Indenita. Pero di mo makitaan ang depression, di mo makitaan nga nag-uul siya, di mo makitaan nga naluya siya sa iyang kahimtang. Kung sila siya katawa, saon, di matakalo, kapugong sa atong gaugalingon. May kayo mukaon si Indenita. May kayo manigarilyo si Indenita. So hangtod nga namatay siya atong 2007. Kung dito ko paglubong siya patayng lawas sa Queen City Memorial Gardens. Ang lubong ni Indenita, pila ra ka metros, pila ra ka lakang, gikan sa lubong ni Raul Pintoy. Katong batanon na napusilan patay, atol sa protesta sa mga Subuanon nga diha si anhing Vice Presidente Doy Laurel, ug ang diskurso ni Doy Laurel, batok sa pagpanikas. Mautong dito silang Kapitolyo, kay morag nag-iskutinyo dito sa Kapitolyo ni atong higayunan. Nasuko pa kayo mga Subuanon sa mga pasangil nga gitikas ang eleksyon. Tikasan man kayo ang diktadurong Marcos atol sa eleksyon og na gubot daghan kay nasamdan og si Raul Pintoy namatay. Mao'y namatay atong baong protesta. So, kung gusto ka moduaw ni Indenita, mahimo na sa nimo maduaw pila ra ka lakang ang distansya sa ilang mga lubnganan diya sa Queen City Memorial Gardens. I'm sure sa niaging kalagkalag daghan ang nakahinumdum sa pagbisita o pagpasidungog o paghandom sa mga maayong buhat ni Indenita Cortez Daluz. I'm sure doon natin mga viewers nga masuhito ni Indenita kay nako, labi na ang taga Compostela o sa inyo nadunggan gikan sa inyong mga katigwangan. Tingali karon ang tugmang panahon na magsawanay ta sa atong mga sugilanon mahitungod ni Indenita. Unsay inyong labing halandumon nga mga sugilanon mahitungod ni Indenita? Nakadungog ba mo niya sa radyo? Unsay inyong mahinumduman niya? Unsay labing maayong pagtulunan na hatag ni Indenita? Para nako, si Indenita ang nagdagkot sa pabilo sa gugma, sa pagpanibya sa akong batanon pa kayo nga kasing-kasing dihang estudyante pa ko sa Talisay Malayan Academy sa Barangay Poblasyon sa siyudad sa Talisay niadtong dayon tapos sa dekada 70. Dayon sugod sa dekada 80. Motong higayra si Indenita Cortez Daluz na himong
ang iyang tingog mo ay simbolo sa pagtimbakuwas sa mga Subuanon sa kadako sa gibuhaton, pagpakabana, pagbarug o pagprotesta batok sa diktadurang Marcos. So, si Inday usa sa mga responsable ngano nga ang Subo long before the 1986 EDSA People Power Revolution mao nahimong esena sa mga freedom marches batok sa diktadurang Marcos. Sa height siyang political career, si Inday nahimong assemblywoman, nahimo siyang undersecretary sa Department of Interior and Local Governments. Kumani adto ni suway si Inday pagdagan pagka-gobernador, naatlan nga ang iyang kaatbang si anhing Gobernador Lito Osmeña, Costa Pilde, si Inday basta kagkwarta, si Lito Osmeña. Pero si Lito Osmeña, bago lang gipildi sa mga leader sa oposisyon, nagkuyog matugdagan sa Pusyon Bisaya. Si Lito Osmeña, si Tony Cuenco, si Ramonito Durano, o si Eduardo Gullias. Ang upat ka mga higantes politika sa Subo, giihaw nilang June Davide, Mon Fernandez, Bartolome Cabangbang, Taliox Bacalso, o sa ubang mga assemblyman sa interim batasang pambansa atol sa pagharos sa Pusyon Bisaya in 1978 din sa Subo. Si Inday nakadaog, I think, sa regular batasang pambansa election sa 1984. So kung dunay higante sa pagpanibya, kana mao si Inday Cortez de Luz. Mahimong wa siya'y igo nga preparasyon aron magkomentarista. Ito daghan kay magbugal-bugal sa in English o sa kakuwang o appreciation ni Inday sa mga komplikado nga mga issues. Pero ang tinuod nga sugdanan sa pagkamagsisibya, ang iyang credibility ngadto sa iyang mga tigpaminaw. Ang gahom siyang tingog pag-influensya sa mga Subuanon. Kung maunay sugdanan, wahay makabuntog ni Inday Cortez de Luz. Ug mao kadto ang atong sugilanon karong hapon nga naguluhan og Inday Nita. Salamat sa inyong padayon nga pagsuporta ug pagsabot o pagsalig sa atong programa. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong panahom dayong kilong-kilong. Salamat CB girl.